Musulot ako. Di jud ko mohatag kay nangatik na pud ka. One, two, three. Hello, Kiray! Naa na ka diri? Hala, nanawag na si Carmina. Pa, mo school na ko pa, pero ana si teacher mag-amot daw mig 200. Ha? Kadako pa na. Kinder pa kadako na kay mo kamutan. Ana man si teacher pa, mo palit daw mig silhig, chalk, og ala o buslot man among ato pa, mo palit si teacher og bulkasil. Na! Asa man itong donasyon sa gobyerno di ay? Pa, wala man naapil si teacher kay dili man siya paborito. Charmina, pag istoryag tinuod ha, basig nangatik na pud ka. Pa, wala ko nangatik. Promise. Promise imong mata? Ikapila na bi ako na ilan ang promise promise nimo. Pa, cross my heart. Promise cross my heart. Dire ko. Watay kwarta. Pa, tagayin ako ba? Basta Charmina ha, Jamina pag-ayo mong papa, aron natin pag-intra. Gali no. Pero sige lang, Kiray. Try lang ako. Bisag kahit dito si Papa, bay. Sige pa, dili ko nimo tagaan, dili ko may school. Palagot ako. Dito ko mohatag kay nangatik na pud ka. Lagot nimo bata ka. May gani kini manihunt dire. Salamat ka, Charmina. Kay naigrasya nag money hunt dire. Pa, kuha na nga tanan. Oh, pero bantay nang ilad ka. Makusig gyud di ka. Wala gani ko nangatik no. Ambi na nabi. Sige, ugma ha. Basing na po yung moton. Pa, salamat ani pa. Bye-bye pa. Bata ani mao pa wa tay kwarta, may gani kini nag-money hunt dire. One, two, three. Hello, Kiray. Naa na ka diri? Hala, nanawag na si Carmina. Hello, Charmina, naa na ka? Oh, naa ko sa imong atubangan. Nye, pareha lagi tag cellphone. Oh, pero mas ninot ang kurol sa akuha kay pink kaayo man. Ay, pareha raman Charmina. Ta, Sige ta na. Naman diri imong pang-entrance. Hala, kayo. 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 Nindot diri Kiray no kay blue. Nya sa atuwa sa pa kay brown. Ang nga baha-baha man to. Diri kay nindot ay kabugnaw jud kayo oy. Yay! Nindot kayo. Oh, blow kayo. Hala, mga anak, manindunyo ko. Wala gyud sila ng eskwela. Tug-alam ko silang papa, be. Uy, cool, cool, cool. Ay, mong anak ba, nangaligo ra dito sa swimming pool? Ha? Wala nang eskwela? Wala gid ko, nakita na ko dito, nangaligo ra. Tistot ni mga bataan eh! Charmina! Ingon ka na'y amoton! Naligo ra man lagi ka! Pa, si Kiray man pa. Ya kong gidala diri. Nganong pasanginlan man ko nimo Sarmina nga ikaw may nag-ingon maligo ta diri swimming pool. Nanglangos na jud ko nimo Kiray ba. Sige ra ko nimo pasanginlan. Ikaw man gud ang nag-ingon nga di ta magsaba. Charmina! Dali na!